Kanang nagpaibot kag ngipon tapos bawal daw mo ka og gahi. Tapos na ay birthday sa inyo na ay lechon belly lami kayong panit guys. Tilaw lang yun ni siya guys, promise. Uy. Hi guys, so birthday sa ako ang manghod karon guys. Ina mo siyang i-surprise. Surprise. Pero simple lang ni guys. Diri namin sa balay mga on magkuan lang. Nagpalit rami og sudan. Ay nagluto ra din sila ating sudan. Kuan flowers, tapos cake. One man dili na ni siya money bouquet guys kay wala koy budget. Uy, let's go. Papa kaya pero. Kaya kay entrance among kuan mansion. Kung ba wala di man. Kay musulod among iro. Nga dili man pwede si Troy kay kuan. Baby pa. Ging. Ging. Angel rooms. Sama ka sa angel rooms eh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ging namin. Happy birthday to you. And birthday din po ni Troy karon guys. Paniya. 14 months. 14 months. Very okay. Let's blow, let's blow. Wala pa dahil sa i-blow. So, dari na ito nibutang sa kuan. Kumula na yung handa guys. Kami paalat. Itlog na maalat. Itlog na dili maalat. Nami mga biberon. Nami kani, kuha manigi, sobra man sa snack ganina sa kuano, sa mga nga G. Sa na? Infant, holy infant. Daga puto-puto. Tapos namin pansit. Ano guys, pansit, pampahaba ng buhay, chares. Tapos, lechon dawing, gamay. And on, mo lang guys. Diba? Namin pipino. Huwag kayo akong balik guys. Sa mo lang na siya guys, na simple celebration. Chares, at si Troy, tara. Oh. Ito ba yung mga bataan eh? Ay, Joy! Ano? Nausa naman yung higdaanan. Flower. Ay! Imbis kaya ako pang nausa naman yung higdaanan na. Hindi pa siya nakasuot yung short. Ano siya gano'n? Nausa man yung imong higdaanan na. Okay pa man yung ganina. Ay, just, say hi! Hi, vlog! Hi! Happy birthday to me! Happy birthday, Tita Gingging! Birthday mo niya! Ay, happy birthday to me! Happy birthday, Dodong! Hindi pa kasi nag-insert ba? Yan tiyan niya din hikap-hikap. Ang uda! Oy! Ano, bibi, oh? Ano, oh? Pero hindi kasi natulog ko masakyan. Ako dress. Ano ba lagi? Pag-ipok nga niya lang. Ay! Picture siya, bit-bit siya sa kumukros. Kano kaya toton? Kani? Wala na ba eh? Kiss mami, be kiss. Kiss mami. Kiss Oo, mami. sige ko ng bata. Ay, ito ba tayo? Babay na, babay na mi guys. Babay guys. Babay na guys. Sige, smile. Isa pa. Oh, sige.